Burnout pa ito mo isang gabi nga ito mo. Tapos nagsulod sila sa balay, doon nagsiga, pagibag-o lang gid. Sa dinina. Sa ni Sidro Haro. Dayon. Tapos, pagsulod nila to, ako ya tulog mo, kaya siyempre nabala nag-open ng suga. Si John Mark din yan. Si John Mark wala sa balay, kaya dito sa pakaisa ko sa umpa bala, nang may okasyon ko daan. Tuway siya kapuli, way sa gani kabalo mo, nga may amuna nga ulda panay. Tapos nakibot na kami, ginapangita na saya. Kaya mo tuwing sa tansa namon nga, ano naman ibot-bot, kaya bay wala ko na yan ni kabalo. Mani, ko man na yan sa ulda panay, na kaya wala man ko to sa natabo na. Kaya ano abi sir, may kung ano itong mga kawatan, kung ulda panay, kung ano da ang mga karadula, siya anong ginasibangdan. May record na May siya. record siya damo na sa record, hindi ko ginapagbingay. Ano Pero ang record siya? ginapang kuha, yan nagagmay lang na sir. Labire, mga ano lang dabala. Hindi ko unlag ko, di nakamangod ko isulod ang 1 milyon. Pero sa sinong grupo yun sini? Wala na nasa ganigaw po sa grupo ya sir mo. Pero sinong grupo yan? Wala lang ko gid ka balugid dito man sa among gyapon. Tapos iban-iban be ko din di naman nagapuli. Hindi man amo na siya mabantayan gid mo. Di ni sa gatinerhaw. Diri man lang kag samon gapalagaw-lagaw to. Di kaina lang siya nakapuli nila. Di, oo, dito sa rin sa may ungka, kaysa ko. Ikibot na lang kami kinsatan, kami sang nubyaya nga, amunin na nang natabo. Nga may nagkadto, di ko nga pulis sila, usasan sa. Pero bilang utod niya pati ka nga kaya sa... Hindi, gid ko yung magpati, sir, nga kaon niya mo to kadako nga kantidad. Pero gapangawat gid man sa una. Kapangawat gid man sa, hindi ko napag-deny. Kaya amo na iya nga ano. Pero tanan niya na nga ano, gin-dismiss na kayo ginpabayan sang mga ano bala, sang mga complainant. Pero aware ka mo gapangawat gid man siya. Kapangawat gid man sa, pero gamay lang gani sir. Way gid man sa ga kuha. Subong Kasi nahagaran sa isang grupo. Subong naguntap na sa wala na gid saya nagsugod. Kaya mo na magpreso na sa sir mo. Sinong grupo yang bago lang buwa sa persoan? Wala puro na preso gani sir kay pang baybas. Okay. Wala na siya upod. Siya na nang gid na isa. Sino nabili niya? Buay Para naman sa kay bag-o ang isa yato nga nasobrahan man to isakto preso. Nakagwa naman subong bag-o na to. Sinong migo yang may motor? Wala lang ko kabalo sir. Siya may motor way. Wala man, may motor sa pula pero to sa balay ginprinda lang na sa mo. Ano nga motor? Pula nga do ano style ito man? Scooter hindi. Hindi. Ang kita mo na nga do para sa smash bala pero guba na saya Nga pula na bala nga po wala nagay sa mga pakpak. Smash gid man, hindi. Hindi sa smash. Wala lang ko kabalo kung ano. Oo. Anong masami ang ginakawat sa una, ma'am? Panulod balay mo na sa una, minor pa na sa mo, pero subong nag-untap na saya ma'am. Pila na edad niya sumo? Subong 21 na nasa kaya ko 22 mo. Ang pila edad niya sugod siya ng ngawat-ngawat? Daw bata pa dira guro mga 13. Mhm. Nagabuntat na Nagapanaka-naka sa balay. Oo, upod sang grupo ya, gadan man sa Pero subong naguntat, ginasaya kay kapila na sa dan mapriso. Nakapila na ka beses siya na guwa sa presoan. Daw, wala ko lang nanan, gid. Sa din sa na preso. Sa balay dalayunan, kag sa Bijimpi. Bijimpi Daw, din. yung ano, Bijimpi. Mabag-una na sa guwa, gid. Mga pila ka bulan? San usa nagwa man? Do Abril mo, Abril? Last year. Oo, last year. BGMP ungka Oo, or sa Bijimpi Kutotan? ka. Dira sa? Pero may matandaan pa, anong mga masami ang makuha sa una kung mga watcha? Buhay man, gamay lang, ma'am. Sulod do, pre, sulod tiyanggi. Bala, ma'am. Mga sulod tiyanggi na bala. Wala mga kwartangan. Oo. Biyang binta mo na. Wala man. Galing kay nagaran ng ginangmangod ko muna nga naubraya na. Ang mga... May grupo siyang Oo, kawatan may gid yan. Oo, may ara gid na sila sa una nga gatudlo gid guro sila Hindi man na sa mag-inyon kung wala man na sila ginasugo. Pero sa masami sino pod ya gid haw diin sa gatiner gid haw sa masami. Ang ginaupo dia gini sa una wala na di gani sir. Wala na gid dia subong kay puro na preso. Tanan gid? Oo. Pila ka bilog. Ambot pila na sila ng karadakpan na basta ara na sila sa Bijimpi. Kilala mo gid ang Tatlo, ginagawa? 5, Ambot lang, wala ko kaisip. taga diin. Taga Samon man. San Isidro Haro. Oo. Alapas no? San Isidro Haro. Haro. Pero familiar ka gini sa mga ginaupdan niya? Pamilya Kilala. man pero ara na sila tanan sa may Bijimpi. Subong may mga barkada pa siya? Barkada duwa ay naman gid kaya mo na ganyan ba kung wala na siya barkada. Pero na mention sa iyang live-in partner nga masami siya nagagawa kon gabi.
Gagwa gid man asa ma. Kay Hindi di sa man na usually sa- nagakadto. Nagkakadto na sa mga paisahan ko man sa Bakhaw. Dala man lang na sa mga paisahan ko, syempre. Tulog na kami lang, manok pa dahil sa amon. Tinagaano to sa kuno ma'am? Katropang Mario ang Inom sila sa mga paisahan ko mo na ilaw bra dito kaya pauwak daan. Daw ga ano bala ng daw may mga manukan bala ko nga nga pakaisa bala dito siya sa may sa Bakhaw Gatiner. Siyam ni ka mo mag-ulutod ma'am, no? Ikapila Kadua, sa magulang? ako subang. Sa ikadua sa subang? Okay. Ano gani pangalan mo, mama? Ako Mary Grace. Mary Grace Libuna. Mga Libuna, taga Lambuna, Lambuna, ugit ka mo. Oo. So meaning, ano kadugay na ka mo dagi istorya sa Isidro? Daw ano naman ma'am nang pilala ko subang ko dito. Sobra 20 ka tuig naman? Sobra naman pulo kami nakatuig sa Isidro. Okay. Kapuli-puli man ka mo sa Lambuna. Oo, puli kami to sa Lambungaw. Hindi ka mo sa Lambuna? Tagayin ka kami. Dablak okay. taman kay Kalabanan daan puro man namon pamilya ang taga Lambunaw. Pero wala ka mo, mami, na notice sa iyang nga. Doon naglain batasan niya, tapos may kwarta-kwarta siya. Abi, ginagasto mo na bala? Matingalaan ko lang ng mangod ko kung may kwarta na sa pero subong mamo lagi sa bit-bit ya bisan 5 yaga pangayo sa ganit sa complete para kapuli Dito lang siya din. nagalin sa Halin inyo sa pag ungka. Wala sa halin diri sa mo dito sa may ungka halin. Gaano to saya, ma'am? Umaulam ko na si mo 150 pamasahe ko lang puli sa Liganes. Di ka pangulam pa sa gani. Sa chat ko tanawon ni mama muna yambal. Saan o ka mo uling nagkita na ma'am? Sa ano gani time to mo nagdulaan to sa Quintin na. Sang aga siya nagalin sa amon kay may okasyon sa ungka mo. Ano-anong sang may nadulaan sa Quintin, ano? Nang ano to nga time bala mga March dulaan 1. sa may March 1 ano Hold to up. adlaw ma'am. Lunes. Para mo sang Martes. aga, di ba gabi Merkulis dulaan? din, oo. Aga saya na dula sa amon balaya. Okay. Nagisin siya kasi kay pamalakat ko danay. Oo. Mapa-ungka ko kay mapuli ko din sa Liganes. Anong obra niya, gid ni ma'am? Wala na siya ubra ma'am. Wala gina saya ubra. Mm-mm. Ginapabiyahe na sa Wala siya nag-eskwela or ano? Ginapaskwila na sa ganin ni Papa, hindi man sa mag-eskwila. Okay. Amo na ina ka pangita sa sang babae, amo na nagbusong subo. Oo. Gaano to sa kuno sa ungka, ma'am? Namasyagan ma'am sa pakaisa ko ma'am sa may ano bala, nag-attend sang may okasyon Okay. Sige. Ma'am Mary Grace, no? Okay, thank you.